Ay, may gabi Bite Master here. So, nata din sa Tonyang kay mga unta. Na birthday sa mo ang ang real tina mo upat ka birthday. So, gitreat mi nila diri So, atong tanaw nilang mga food, atong suwayan nilang food, pagkaon, lami sa sila diri mo na nagyaki mix nga style. So, padako tas tiya na po ron. Hub mga ka-Bite Master. Lawa ako. Napalibot oh. There are plural people. Guys, mga una ta, Bite Master here na. Muna mong pagkaon karon diri. Hi ma'am. Welcome to my vlog. So, natay gisunod karon diri nga kuan. Wala lagi sila chopstick. Oh. Tanawa. Kami kayo guys. Anong tilawan ha? Uy, wa man tayo sauce ani. Murag salmon ba? Or salmon lami. Miss, puro salmon. Ha? In fairness, lami ilang mga food. Ilang mga foods diri kay lami kayo. Kani siya adun no kung unsay panganan ni nga putahe, pero lami murag na curry. So karon, hi. So nasa ta nagsugod ni sa ta nalapod to now. Tapaw, pak. Lahi na punta. So pang-vlogger mo skin ikaw luwa man. Dili na pwede luwa. Kay gagaba na. Okay, lami na bug kayong pansit oh. Ini siya ba pero hindi mo magkagunod. Hello mga ka-Bite Master. So human naman ta sa kanang ilang main course no. Napatay third batch. Siguro si awa. Kulba man sa kay ni. Tanawan ninyo. Mukbang po ni siya ba? Ang ko mo ko. Ha? 49. Yan ka? 49 po ko eh. Dili 39. 49 uy. Yan ba dili? Itulog lang yung Sir James. What? Okay. Hindi ka doon. Pinanay mo din mo. 16 naman ka, di ba? 49. Oo nga. 39. Half round na lang. Half round. Upload na lang. Upload na lang daw. Hindi niya mahuman. Ala si Raymond. Si Raymond, si Michelle, mangaway. 49. Dili, 69 dito. Oh. Itiit na ron. Tinay ka. Ha? Ako nagtiman pero ulo. Taitim ka. Tiya. Itiit na ron ang pinaka-paborito sa tanan. I eat yours, you eat mine. Wala itiit. Atos balay si tuduan ti ka. Na ako dito. Oh, okay. Naaman dito si nakoy model dito si si Tito Gay. Ay, si Jonathan ba? Tagaan sila yung nagkanang mo. So final verdict, rate 1 to 10 for me sa kuha is 9. Lami. Dili load. So ikaw, imo si rate 1 to 10. Mga 8. Okay. 8. Ako mga 9 ko. Ikaw Ma'am Rose? 9, okay. 8. Mike. Oh. So, average na tong verdict is 9. 9 over 10. So, wala siya. Good job. Tonyang. Bye. Day. O sabihin mo final verdict. Pila? 10 over 10 kay libre man. Okay. 10 over 10 guys. Ako 9 lang ko kay libre man pod. Okay. Thank you.